another free SEO training video ni Pinoy SEO. Ato ang topic karon kay about gihapon sa technical SEO, no? Magstorya ta about absolute URLs versus relative URLs. Now, unsa ni sila? Akong i-explain. So sa sulod sa imong website, na kay mga internal linking, no? Sample kani nga mga links, nakalink ni siya kaning about, nakalink sa laing page. Naay duha ka klase para paghimo sa internal linking. So ako lang ipakita diretso ang style sa linking. Gagamit dito web developer tools, no? Dayon direta display information, then display link details. So inano ni siya. Kung atong tanawon diri, kani nga button, more about me. Inani ang linking, no, ang full URL. So https pinoyseo.ph index.php about. Ang full URL na siya, mo na ang imuhang absolute URL. Karon ako ipakita ang another way of linking. Kani akong gituyo nga usbon, no, kay para na ako example. Kung mo click ka diri, view all courses, ang iyahang gipakita lang is /all courses. Mo ni ang example sa relative URL. So nganong na may duha ka klase ani nga linking, no? Panahon sa web development or kung ginabuhat pa ang imong website, mo ni ang favorite gyud nga ginabuhat sa mga developers, kay dali ra kaayo nga mag/ ana lang ka /all courses and dili na ka magbutang gyud sa full nga URL niya. Mo na siya ang kasagaran reason nganong ginabuhat na siya sa developer, kay most of the time magbuhat ang developer, no, sa local host man o sa ilahang staging website. Kasagaran staging na website or staging na server or local host, lahi gyud na og domain kibali, dili pa na siya HTTPS Pinoy SEO. Most likely local host ang nakabutang dira dayon /all courses. Inana, no, kay wa pa man siya na wala pa man nimo na ano tawagan na transfer or na migrate, wala pa man nimo na migrate ang kaninga website padulong sa iya jung domain. Ano? So mo nang kasagaran ginagamit gyud ni. Now, in terms of SEO, ang best gyud nga gamiton is ang full URL or ang absolute nga URL. Ngano man, maghata ko example diri. Kanang nga diri na lang ta. Diri sa ubos, ako po ning gituyo, no, akong gihimo siya og relative URL. Now again, akong balikon, ang best nga version nga imong gamiton is ang absolute URL. So, mahata ko example, ang naay upat ka possible URLs sa imong website if mogamit kag relative URL. So inani ni siya, no? For example, kani nga button nagamit ko relative URL, upat siya ang possible version nga iyahang pilion. So diri gyapon mo sulod ang possible nga duplicate content, no? Naa siya ang non-www nga HTTPS, naay with www nga HTTPS, naay non-HTTPS nga wala po'y www nga version, na po'y non-HTTPS nga naay www nga version. So mag-create na siya og lahi-lahi ni sila nga page. Pero kung tanaw ka sa atong previous nga video, guys, gota about canonicals, na-resolve na ni siya, no? Through canonicals, pero lahi po na siya nga topic. Kani atong ipakita nga nay possible 4 versions kung mogamit ka sa relative URL. Now sa issue ana sa SEO. Sa SEO is we want to use the best version sa URL as much as possible. So for example, kani kung mo click ko ana
nanino kung akong tanawon, ang best version niya is kani. Kay mo ni gawa sa ako ang URL, HTTPS, walay www. So kani siya, HTTPS, www. Kana dapat akong gamiton. Kay pag abot na sa crawling ana sa mga bots, kanang imo na siyang i-direct nga kani gyud ang URL nga gamiton. Dili na possible ang lain-lain nga URL. Mo nang kinahanglan absolute gyud ang imong gamiton nga URL. Pag abot na karon diri, kung ako ning i-search kani nga akong best version gyud nga URL, kung ako nang i-search diri, ang mugawas gyud is kung magtanaw ka diri mo highlight HTTPS, ang walay na dili siya non-www or non-www din siya, sorry. So, muna ginaignan jud nato si Google or any other bots nga ang kani nga URL lang yun ang atong i-follow. So mo to siya ang advantage niya nga magamit jud ka og absolute. So mo nang sa SEO best gamiton ang absolute URLs, and you must know your absolute URL kung unsa nga version ang imong ipagawas or ang best version sa imong URL. So kana gi-differentiate nato ang absolute ug ang relative URLs. Again, sa SEO matters, best if mogamit ka sa absolute nga URL. Ana lang. So, I hope klaro siya, and thank you for watching.